RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Ilong na anak. Ili. Tulog panay. Wala di. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda. Bakal papay. Ili, tulog anay. Di sa kunsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni Mumila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Hain ka rin magkika na. Ayaw! Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Hili-hili, tulaganay, walati. Ang Laylay sa usa ka inahan. Makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. Katutientay, bakal papay, hili-hili ka. Recorded by X Thunder Gaming. Hili-hili, tulaganay, Matod nila ang patay, walati. wa na'y kagayunan nga mubalik pa. Apan matod usab sa uban, mupabati kini pinaagi lamang sa damgo. Apan unsay imong buhaton kung ikaw mismo makakita nini. Kay galaan, niya ang bagutang sugilanon nga naguluhan, ang Laylay ni Mila. Tulaganay, mata ka na. Ay, hala, ni Ana sinoy osting nga nagkuha ni Senyorito Stanley. Ni Ana siya. Sudlayon ako dali-dali ang akong buhok. Wa ba kay hugaw ang akong naong? Mamulbos kog dali-dali. Singutar ra man ako, uy. Kay bago pa sad kong naabot kay kan sa eskwelahan. Di paliho ko niya kung aros ini kamong Okay na akong naong. Makailis ka na kay Wa ba ka ko manimahong singot? Paingon na siya busod sa sala. Kagwapo yun niya, uy. Kay sugba sa buwan nga putput ha kay Kisa ba nagisigihan ni mo og likli diha? Ah, Nay? Hay, anak.
Ikaw ba nakasabot ko nga daga ka na ug makamao ka ng maibog pero intaw na. Ha? Wa nay uy. Wa man ko maibog ni Senyorito Stanley. Wa. Pero nagpatak-patak ng agis pulbos imong naw nga imong gibutangan nga singot kaayo ka. Na, tanawa. Nagmapa sa imong agtang. Ha? Oh, wa na ba nay? Ay, kanimo anak. Mila, natural man lang nang maibog ta. Apan unta, piliun mo ang imong maibgan. Kay intawon, langit ang senyorito. Og lisod kaayong kabuton, Mila. Nakasabot ko nay. Crush raman good. Crush ka diha. Kabata pa nimo. 14 anyos ka pa lang. Unya na kung mag-30 anyos ka na. La, katiguang na good na ko anak nay. Basta dili pa karon ha, dili pa gyud karon, dili pa mahimo. Labaw nang dili mahimong mag-uyab-uyab ka na. Nakasabot? Oh nay. Sige na pagdali na diha. Pag-ilis na kay singot ka kaayo, oh. Og unya tabangi ko diri sa kusina ha, aron nga mahuman ako sa pagdigamo alang sa panihapon sa senyora ug sa ihang apo. Kumusta ang imong pagtuon, apo? Okay ra, Lola. Define your okay, iho. Lola, Cause the last time I checked, giprojectan ko ang imong maestra aron lang makapasar ka sa duha nimo ka subjects. Lola. You know I hate math. I don't like numbers, Lola. And haraling panlipunan, It's boring. major subjects ka na, iho. And Lola, nagkaon ko. Mawatan ko gana. Gusto ka bang muundang ko sa pagkaon? Ay, fine. Apan kinahanglan. Lola. Okay. Finish your food. Nganong gibutang mo naman ang imong kubyertos? Busog na ko. Unsa? Wa ka ba makauyon sa bulalo nga gipaluto ko ni Myrna? Mahimong... Lola. Fine. Myrna! Dada na diri ang dessert. Nagpaluto ko kaganihan ni Myrna og bilo-bilo og gipabugnawan ta ka. Kay nasayod ko nga mas ganahan ka sa bugnaw ni Ine. Excuse me, senyora. Sige na. Butangi ang ako nga po. Butangi siya ni Ana. Matuman, senyora. Senyorita Stanley, yan ang imong bilo-bilo. Oh. Iho, kung sabay katawanan, ano ka bang nahimuot ka magmaayo? Mila! Oh, Diyos mio! Unsa ba ka nang naa sa imong hipon? Kamunggay ba ka na, Mila? Oh, sige na. Makabiya ka na. O palihog lang pag toothbrush dito. Lakaw na, Mila. Oh, senyora. Stanley. Kapas pa siya nakalakaw eh. Nakakita ka to, Lola. Stanley, behave. Naaka sa atubangan sa grasya. Sorry. I can't help it. Katawan lang kasi tanawon. Literal nga may kamungkay ang ngipon sa iyang pagpahiyom, Lola. pero, in fairness, gwapa gyapon sa tanawon bisan may kamunggay pa ay ang ngipon. Oh, sabay nahitabo ha. Kano naghila kagikang naghatod sa panghimagas ni senyora o senyorito? Nauwaw ko, Nay. O nga naman, may nabuhat ka ba? Ikaw, Manggod. Oh. Gipahigop ko ni mong dali-dali sa utan aron masudlan ng akong tiyan. Wa na inan ko makabantay. Nga may mipilit deng kamunggay sa akong ngipon. Nagdali-dali makugatod sa bilo-bilo nila ni senyora.
Ug sa akong pagpayom ni Senyorito Stanley. Iya kong gikatawan ug maayo na. Oh. Naugay ko na. Unsa? Dili na kumukaon og utan na ay. Unsa? Samot nga dili na gyud ganahan ako si Stanley nay. Na-discourage na gyud siya og samot na ako. Mila, anak. Ay, abi ko pag nagkasinabot na kita sa atong panagsulti ka ganina. Lagi. Meron sa man ako, be. Crush man gyud nako siya. Ug nauwaw kay ko. Ay, akong gikatawan nay. Sige na. Una nagpaulit dito sa ato, kay ako na'y bahala din. Ngano basad, uy? Nga man ko makabantay nga may misabod na di ay sa akong ngipon nga kamunggay. Kauwaw, gid, uy. Recorded by X Thunder Gaming. Hoy! Naano sa mga bata mo singgit may noon? Ako ni Uy! Sino yung usting ni mo? Noy, kuratan ako ni mo, uy. Ha? Galit naman kagkupot sa akong abaga, God. Ay, nakita tamagugang naghila kami gawas, gikas kusina. Ito ba? Kusina ining mansyon. Ang sundan, tika. Uy, nausa ka ba di ay inday, ha? Wa man, Noy. Sa mga kasabaan kang nanay ni mo. Kinig, Yusmirna. Wa ko kasabi ni nanay. Nauwaw ra ko ganina, Noy. Ni senyorito. Unsa? Uy, ano man? Basta. Adto na ko, Noy. Yato tigas inyo, oy. Kay ngit-ngit kining daan paingos inyo. Sige na, Noy. Doon naman sab. Naraman diha ang among payag. Sa loyo sa parel nila ni Senyora Nympha. Ay, bisa na. Gabi na. O babae kang maglakaw-lakaw nga ikaw ang usa. O na, dali na. Ubanan ka. Sige, Noy. Salamat. Ngit-ngit na kining dapita. Di na mabot sa kahayag gikan sa suga sa mansyon. Layo lagi nga bahin sa parel. Pero unahan pa man sab gamay. Oo nga, piye, mo ko. Noy. Tamuan nga. Wala, ngit-ngit manggod. Biis ay, bangag sa ilong. Ay, nala. Dali. Ay, kupot na ko. Kupot sa kong kamot, ha? Aron di siya ka madugmo sa manako. Ha? Ayaw lang, Noy, uy. Ay, noon sa kabaya. Kupot lang. Aron di ka mahadlok. Wa man ko mahadlok, Noy. Tingalig mahadlok unya ka inig abot sunahan. Dili man ko mahadlok, Noy. Ay, kupot lang, God. Sumang kamurang kag-aders, uy. Mura na biya ko ni mong amahan. Ha? Nagtubo ka nga gikauban ko kanunay. Kay, tad-on ka ba sa sige ni Mirna sa bansyon? Mao nga, mura na sab ka na ko og anak. Gani, siya may pagkakakugos mangyay ko rin mo. Oo, sa una. O bisan karon kung pagpakugos ka na ko, o mahimo rin yun kayo. Unsa, Noy? Siya baya, uy. Way malisya, uy. Nausa ka baya. Inamahan, nagining ako, day. Wagi malisya. Ayaw lang, Noy. Okay naman ko. Dili naman ko mahadlok kay naanad na ko nga maglakaw din nga ako lang usa. Hala. Bahala ka. Basta ha, kung mabati kag kahadlok, ayaw panaganas pagkupot na ko. Salamat sa paghatod, Noy Osting. Uy, sa pa yan. Sige, Noy. Isira ko na ning pultahan. Ayaw na. Oops, ayaw na. Nganong gipugnan nimo ang pultahan, Noy? Murag giuhaw man ko.
makadayon ba o makainom og tubig diya sa sud sa inyo? Ha? Padayon na ko, Mila. Kung ano'y usting? Ayaw ko ina. Kadili ko nimo padayonon og paimnon og tubig. Ngano? Nadlo ka ba dayon ako? Ha? Mila? Recorded by X Thunder Gaming. Kay kalaan, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama.